time. Naguot kay kadali. Nawala man si Michelle. Nawala. Ano daw, nagdirikata, naglilibad agad sila live. Ganit na kayo sa kanya. Ha? Mukuan ramang ka kan senyor. Sila kay mga jeep pa. Tadi ko ha. Mga jeep pa, mga jeep pa. Ikaw naman para makalimutan ka. Di na dyan mapungan. Mga jeep pa. Mga jeep pa. Dito lagi tao mo. Lakaw dito ka, lakaw dito. Nag-try pa. Kapoy na si ate. Nagpungko na si ate. May doon ka butterfly. Di ano kuha? Tura-tura butterfly. Galukad-lukad. Tura-tura. Ini pa sa pagkakas. Lawan Daw hindi na ko doon. kaya ko niya tayo kaya tayo. Ang butterfly. Kuha na to ang butterfly doon. Oh, ang kandila ni Marlon. Kanina pag ini pagsugod, pagtagbo. Wapa mi dunggo. Ang tagar mo. Walang dyan sura. Wagin na. Palitik ko ani ki. Matagpila mo na. 75. Ay, mahal-mahal po. Dahil mauday nga dugay kay mo kuan. Malanay.
Ayun na, mangali na mi. Kung ako lagi ko. Lagi ko akong 5. Ha? Ikaw ba yun sa mga? Ikaw lain kay kasoto. Mali na ta ni Lakana. Kaya na Santa, babay na Santa.